back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Ako ba imong gisampit? Ngano? Kada ba'y laing tao nga kung gikasugat? Hain si Jay? Wa ko mahibaw. Mangingilog ka yun, ha? Naibaw ka yun nga si Jay ako na. Ako na'y tag-iya niya. Pero may hunahuna ka pa sa pag-ilog niya? Hoy! Wa na'y uso ang mangilog. Ang uso karon mao nang upaway sa buhok. Kini! Sobra ka naman, Wena. Ano man, musukol ka? Musukol ka ba? Sige! Dili sukol! Sige, Day! Sige, Day! Ka na! Sukol, Day! Sukol tayo, Day! Kay Tuna kay back up! Sige! Oh, ngano kutas-kutas man ka diha, Ritaso, ha? Nakugang ka man sa akong pag-abot, ha? Nagtuo ka nag-inusara ra si Day, ay! Mag-abot ang atong dad bakakon! Ha? Hay! Hay! Hoy, balik diri! Ay! Carol. Ay! Bisa rin diri ka magudayan! Hay! Hadlo ka! Hay! Balik diri! Hay! Iso ka lang sa di mo sa ukol ni mo na! Ay, husto na. Sus! Misa mo dyan ang akong pangati nga maabtan ko ang iyang buhok, day! Kay siya gawin akong upawan! Ahak yun, oy! Ahak yun Oy. kayo! Unsa naman sa'y nahitabo ni mo? Tiha na gyud siya sa akong atubangan, tita. Maupawan ko na gyud unta ang may tupak sa utok. Si Anastasia? May lain pa? Diha naman yung kasi mong atubangan. Unya nga nung wa mo man matuman ang gusto mong buhaton ni ato papayhana. Ang naman! May abot man ang backup. Okay sa'y backup. Katugong Carol. Tita, abi mo. Nag-abot lagi gyud sila si Jay o gatong propetang bakakon silang Carol. Ay, sasab ni mo. Anong wa magyudi mo saka ang bahay nilang Carol? Imo gyud untang maabtan silang duha si Jay ug kadtong propitang bakakon. Kung ako pa silang naabtan, tita. So, nauna mo. Unsa man untay angay mong buhaton, ha? Diretsohon ni mo glarot ang buhok ni adtong babayhana. Anya, ato niya laban si Jay. Ay, mausab no. Musamot lang ang simpatiya ni Jay ni adtong babayhana kung imo pa siyang gibugno. Makaingon man gyud si Jay nga imong gidaw-daog si Anastasia. Failure na sa sa akong plano, tita. Oh, iha, ayaw paghilak. Makailang magod ko, tita, oy. Kung maguna-una lang ko nga dili ko maangkon si Jay. Ay, maimo lagi si Jay, iha. Salig lang nako. Basta kay tinud-on jud nimo ang imong gisaad nako, ha? Nga, iuban ko ninyo sa inyong honeymoon sa tate. Nganong may upan man ka? Ano, may naman ni Guro taday. Ha? Maniguro sa unsa? Nga dili ka mahilabtan ni Adto Ritaso. Day, mahago ka lang. Ako rin may bawas akong kaugalingon. Kung atnan ko ni Wena, Ay, may saman? bawas akong buhaton. Masukol ka niya? Di man tingali kinahanglang tugbangan ang kasuko sa usa ka tawo, Day. Uy, day. Dili parehas nimo ang imong kontra. Dili na mo labok og parehas. Kay traidor ka na si Wina. Busakin lang mag-amping ka ni ato babayhana. Naibaw ka ba? Nga hapit yun niya mailan si Jay. Nga naman. Iyang di pa uban ni sa terminal. Kay kuno, mi-text ang iyang amahan. Nga doon ay nahitabo siyang inahan. Unya, may order dayon siyang pagkaon. Ang gikahibot niya ni Jay, nga magipugos dyan siya sa pagpainom ni atong soft drinks. Nga naman ko, no? Ay, kay iya man din gibutangan og para katog ang soft drink, day. May dautan yun na siyang plano, batok ni Jay. Maubitaw, Day, nga. Dili ko na ipamugos sa akong kaugalingon ni Jay. Kay way kalinaw ang among relasyon. Unya lagi. Kay ikaw may gigugma ni Jay. Maamong lang si Jay kung ipamugos niyang iyang gugma. Ansa to? Ansay maamong ba? Dako ang akong pagtuo nga dili ko normal nga pagkatao, Day. Unsa day? Mo na akong kituhuan. Gihimugso ka man ni mama nimo in town? Mo na ilang kanunay gipatuo na ako.
pero dili na tinuod. Pagkuyawan man sa tanim mo, eh. Ano nagkasulti ka man ang tao na anak, day, boy? Ikaw, day, normal ka man. Makakita ka bang talanaw sa umaabot? Ay, kining kayan. Kanang imo karong nahuptan. Maunay tuga ni mo. Kinsay nagtuga ang hari sa tangitngit? Kadiyot ako, day. Hunang sagot ta? Kamurag ko tas istorya magsigla ka, da. Kadiyot ako, da. Kaya ba naghiskot ka man, ana, ha? Ambot lang, day. Bisag kung saan ko kunahuna, dili mahimo sa usa ka normal nga binuhat ang akong nakita. Ay, dili ba ako man? Nagkasulti naman tama hitungod sa third eye. Kitang tanan, duna ni ana. Pero, tapulan lang ang kadaghanan, apil ako. Tapulan lang mi nga mopalawom sa maong talan-awon. Dili, day, dili. Digi ko parehas ninyo. Dayon. O kay dili ko normal parehas ni mo. Parehas ni mama o ni auntie. O labi na kiti Jay. Dili ko angay nga mahigugma. Dili ko angay nga mahigugma, day. Uy, dayon. Ayaw daw yung pag-desisyon, ana. Uy. Suklan ko ang pinitik sa ko kasing-kasing aron dili na mahigugma. Unsa na ka, boy? May utong ka? Wa man. Unya, nga nawa magalihok-lihok. Nemo ka ng estatwa? Ha? Maro to istorya, ha? Wala yun ka paluod. Mamiya ka na lang. Buko ko. Naglakot ko sa kong kagalingon. Hala. Way mo sabot sa kong gibati. Uy, ako, Jay, ako, nakasabot kay ko. Ako lang pang maya, bibi. Ay, ilang gilaigit. Joke na to, ha? Tingali mo seryosohon. Na, sugod na ba kayo ko kung imo tong take seriously. Dili pala manghilabot ang among mga inahan niyan. Mauna unta, Jay. Maunta na. Pero, tingaling mo na destiny ninyo duko. Hinoon. Doon na may magtiayon ba nga marik iro og iring ang ilang mga ginikanan. Pero, nagkadayon yun ba ya sila? Naaragin na di mo ang tanan, Jay. Bitaw, ante. Niaragid na ako ang tanan. Pero kinahanglan tingali ko mopili sa duha ka babae nga duol kaysa kong dughan. Ang akong inahan og si Ann. Mao gina, Jay. Naaragin di mo ang tanan. Kap, Nga no, Rosing? ipadayon ko ang akong petisyon bato kang Anastasia. Wata man ka did O niya, unsa man, may pirma na. Ay diha naunta to. Nganong naunta man? Ay saon. Gigumos man ni Jay ang papel. Maong kinahanglang magbag-o na sab ko. Mao ba? Ikaw? Ang ako lagi untang tuyo, Kap. Nga imo ning pirmahan. Aron daghan ba ang musunod og pirma? Rosing, nasayod ka na sa akong posisyon sa maumong petisyon, di ba? Ay ngano bang mulaban ka man gyud ni anang babayhan na, Kap? Nga kuwang manag-usa ka handos. Unsa? Ang buot mong ipasabot nga. Buang-buang si Anastasia? Ay usa pa man day itawag mo ni anang bisag unsa nalay ipanabi. Unya, bisag unsa nalay pamuniton sa yuta. Mamunit og plastic. Puhe! Di na buang-buang! Kap? Rosing, Oh, di man abuang-buang. tanawa ko nun ning ato karong gibarugan, Rosing. Ah, Tanawa. Tutukig maayo. Unya, sultihi ko kung unsay imong nakita. plastic ramay akong nakita sa yuta, Kap. Ipalihog kog punit kay hugaw na. Ug mao'y makaingon nga mabara ang kanal. Ha? Sige na, Rosing. Punita ang plastic. 'Di, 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 'di
Ani ako nang gipunit ang plastic nga. Unsa man din ako? Karon, ikaw nga mipunit niya ng plastic. Usa ba kabuang-buang? Uy, simba ko ka in town cup. Uy, Nganong imo man ang gipunit? ay ingon man ka. Pero unsa gyud balidong rason sa pagpunit mo sa maong plastic? Aron di god mabara ang kanal. Husto kayo. Bright ka gyud, Rusing. Bright. Ingon usab ni anang katarungan ni Anastasia. Nganong iya gyung puniton kon may makita siyang plastic sa dan. Kadili man gud madugta ang plastic, Rusing. O kay dili malata, dili madugta. Panahon kung may baha, muawas ang kanal. Ingon man ang mga estero kon magkatipon ang pulos plastic. Di na importante nako kap. Oh, abi na kog nakasabot ka. Nganong dili ko mo pirma. Rosing, kikinahanglan ko kaayo ang susamag panahom ni Anastasia. Nga makamaong olimpyo og mo preserbar sa kinaiyahan. Nga sa ato pa kap. Dili kang mo pirma. Pasayloan ang ko, Rosing. Pero dili ko mo pirma. Unsa naman iha? Mi pirmag balik ang katong namirma sa una. Katubang imong mga iyaan, mga igagaw, o ang imong mga ginikanan. Makalagot. Kay ngano iha? Wa na mamirma. Kay kapoy ko no. Kung ngano ko nang magbalik-balik silang pirma. Uy, wala ni mo pasabta nga mo na nahitabo sa papel nga una nilang gipirmahan. Unsa man ako sila sa pagpasabot? Akong ingnon nga gikumo ti Jay. Ay nga naman di kung imo silang sultihan ni Ana. Mosamot ka magduda sila tita. Kay mismo ang imong anak wa makauyon. Hahay. Otro po tong kapitan ay. Nasuod yun noon ko niyas bulsa. Buisit baya, oy. Nga naman di ay tita. Ay nakakita yun siya grason. Nga nung dili angay dudahan nga buang-buang katus Anastasia. Tungod sa pagpamunit niya mga plastics dan. Kay nagapunit po kong plastic man. Unsa? Maulagi? Di man ang plastic sa diyang imong gipunit. Ay, sayuta good. Yaks! Ka-dirty adto tita. Derte mo lang. Hugaw pas derte ha. Pero matod magus kapitan ba? Dili buang-buang ang usa ka tawo nga mupunit og plastic nga gilabay. Kay mao kuno ni hinungdan nga muawas ang kanal kun ang plastic masunas kanal. Kay di man kuno ni madugta. Magpondor man kuno ni. Ogon magbaha-baha na ta kay tingon uwan na baya muawas gyud ang kanal. Shit, day ka starot tita. Hoy! Ay kung kataw oy! Nasuko ka na ako tita. Aw, sorry, iha. Ay, kuang ka ng, nadaralan ko sa akong kalagot sa kapitan ba? Ang kapitan siya may akong gikalagutan, iha. Mao ba? Tita abi mo, kinahanglan magapangita taglaing paagi. Aron ang mga tao, maunay maglagot ni Anastasia. O unsay nahuna-hunaan ninyong paagi, ha? Jay! Unsay nahuna-hunaan ninyong paagi? Tugani ko! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!